Padayon ang lokal nga gobyerno sa Makati City, Davao Oriental sa paghatod o mga hinabang sa mga residente nga apektado sa baha o landslide tungod sa shear line sa miaging semana. Subay sa pinakaulahing datos sa City Social Welfare and Development Office, 781 ka mga pamilya gikan sa tulo ka mga barangay ang nahaturan og food packs. 81 ka pamilya sa barangay Luban, 130 ka pamilya sa barangay Machao og 570 ka mga pamilya sa barangay Bubon. Gipasalig sa LGU Mati nga makadawat og hinabang ang tanang apektado sa baha og landslide.